Ikanapulog-walo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Agosto 2, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamog bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon, ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog? Pamati kamo, ug makakaon kamog maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo akog walay katapusang kasabutan uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad, kang David. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong mga kamot ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili. Hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan. Pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahonan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto
nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siyag dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, "Hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tawo ug paadtoa sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon." Si Jesus mitubag, "Dili kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon." Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, "Dad-a ngari." Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tawo. Maun ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot ang mga babayi ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.